Hey guys! Mayong udto kaninyong tanan around the world. I-generalize na nako around the world. Okay, so anya na po to usab guys sa laing yugto ning aton drama nga Pamilyang Calandrakas. But bago ta mag-proceed, of course, mag-shoutout sa ta guys ug magbasa sa inyong nga comments. And sa mga new listeners na di ganahan mamati or kinsa pagani nang di ganahan mamati ning atong pa-intro, you may forward the video kung asa nag-start ang atong drama nga Pamilyang Calandrakas, because as of now, magbasa sa taas inyong mga comments. So, time check muna tayo guys. The time is 12. Alas 12 na good. So, grabing imitan na, no? And, hanggat ang tempo. Okay guys, so magbasa sa ta guys sa atong mga comments. By the way, nangaon din ni karon. Yan si mama nagkaon. Hindi na ako ipakita. Sa akin nangaon ni. O mga vegetarian mi diri tungod kay si Papa Operado, so bawal mi magkarni. Tungod kay maibog siya, so kami nalimulit kay manang sigiramit isda dari o gulay. So uwil usahay yun. Alas tagaod ko magani uwil. Okay, so the first commenter na atong basahon ay si user PY7DR5ON6E. So 2 hours ago pa ni siya guys. And gito ang nag-comment sa atong drama nga Anak nga Naman. And matod pa niya, pa-shoutout idol diri sa Mercado from Villa Hermosa or Valle Hermoso. Aring karnihan diri sa Kaginelin. Nya, matot niya, salamat sa sumpay idol. You're always welcome, ma'am user. Again, may galag shout out kay Ma'am Janeline dinha sa Mercado from Valle Hermosa. Dinha ko no sa karnihan, may galag shout out. And next commenter si Ma'am Dads Vasquez, matot pa niya. Anyway, siya gito nag-comment sa Anak nga Naman na atong thumbnail is architect. Once pala. And matod pa niya nga, puno sa mga tanghaga ang mga drama ni Madam Generica Vidal. Managsuon jud ni si Arnel og Bernie. Bitok, Cheres. Si Bernie, ang bugtong nasayod sa ilang pagkatawo og nagtuli sa ilang ginikanan, si Canor og Ramon. Salamat man. Sila radyo, duha ang nakasayod guys, pero ila jud ning gikip silent tungod kay dako kayong gubot guys kung ila pa ning siyempre, ila pang i-bulgar. Kay kapaluman jud sila guys nga kung i-bulgar jud nila, pwede pa sila mapreso, dako kayong posibilidad. Siyempre, kay gipatay man ang ginikanan, kung gitulis pa jud. Kunya, aside sa gitulis guys, kay kung nga giangkon guys, ang maong balay. So, tanan mga negosyo guys na ila. Diba? Grabe kasakit kay na guys. So, kung wala na nahitabo guys, dako dahing dato si Arnel. Maupo din yung isuon. Okay, so siguro ang isang anak ra ni Canor, moro siguro to si Laura. Mato anak nila Amora. So nindot kay siya guys, nga yun ning atangan nga drama kaning Anak nga Naman. And dagdag sumpay ni Ma'am Dads Vasquez nga dagang salamat Radio Vlog sa Anak nga Naman. And episode 106 to 108. God bless us all and more power sa DYHP RMN Drama Cebu. Okay, next commenter si Ma'am Lazedo. 7 hours ago, and gito nag-comment gihapon sa itong drama nga Anak nga Naman. Matod pa niya, agoy, ko bahinam na gyud ni nga drama. Thank you pa. Ko bahinam jud kay guys. Episodes ko na ba siya 100 plus. So, siguro hapit na po na siya nakuan guys no. Naman kay 100 plus naman kay nagkadugay guys, nagkalindot, nagka-trailing, nagkalindot yun. So, unsa kay sunod na mahitabo niya itong drama ng Anak Naman. No? Okay, next commentor. Si Ma'am Jane Ruiz. Dito nag-comment sa drama nga kung ako ang pasol, tihon. Anyway, this drama kana ang ang editor ani or nag-edit ani or ang uploader ani si Dodong Variety Show. So, nag-collaboration kani si Ma'am Jane Ruiz, kitinigikan ki Dodong Variety Show. Okay, matod pa niya, nalingaw ko aning dramahan. Giahak mga minyo man di ay itong mga lalaki nga nanguyab ni Concha. Salamat kaayo. God bless. Mga minyo. Sa Manila guys, pag mga minyo.
no? Kay, syempre, kanang nala mo kay tag-iya. So, usapan, labi na kanang married guys, isod ka na, kay ikaw pa'y pailag kaso. So, share ko lang guys, na ang among iro guys, kabalo ng mga bre. Kabalo po magsara. Oh, ayan. Kaya iya mang giduot guys. Di na nun siya kagawas. Unsa man, Joker. Kaya giduot niya guys ang portahan. Di na nun siya kagawas. Magawas ka, Joker. Di na siya kagawas. Kaya iya mang gitukod ang portahan. Lisod na siya brehan. So, ayan. Okay, let's continue to shout out or magbasa sa inyong mga comments. Next commenter, si Ma'am Cherry Grace, 11 hours ago. And gituwag niya po nag-comment sa drama nga anak nga naman. And matupad niya, exciting na. Hello me, salamat sa pag-upload. Always ko naminaw pero sa hera ko nag-comment. Thank you so much Ma'am Cherry Grace. Mega love shout out to you po. Napansin po na ako Ma'am Cherry Grace. Mega love shout out po Ma'am Cherry Grace. Okay, the next commenter, si Ma'am Grace Blanca Flor, 11 hours ago, and dito agya po nag-comment sa mga anak nga naman. Medyo taas-taas. Matutan niya nga, mahibalaan ni Bernie ug Arnel nga magsuon sila tungod sa necklace. Basig na apog necklace si Bernie, pareha sa necklace ni Arnel. Ako raning hula. Anyway, thank you sis, more power and may God bless us all. Ma'am, Grace Blanca Flor, unsa naamang gud ni Arnel ang duha ka kwintas. So, unsa man niya pagkakuan na kay Bernie tong isa, nga wala man sa iya hato man kay Arnel tanan. Siguro kung makahinamdum pa si Bernie bitok-bitok charis. Siguro kung makahinamdum pa si Bernie nga na siya kulinta sa una, then makahinamdum siya guys sa iyang tinuod na pangalan, then makakuan siya guys. Pero kanang nakalimot siya nga na siya kwenta sa una. So, di yun na makakuan. Manilisod karon. Ang makabugtong radyod makatugan ani guys, ang amahan radyod ni Laura. Pero maski yun son guys, di yun na mutugan. Lisod po, magubot man. Mabawi pa tanang kayamanan nga dili ilaha. Kay Arnel dayto tanan. Anyway guys, daghang salamat ning atong pa-intro, labi na sa mga namati niya patong pa-shoutout. Ano na guys, ang laing sumpay ning aton drama nga Pamilyang Calandrakas. Just keep on listening po. Karon mga igala, ani ang sumpay ning atong sugilanon. Pamilyang Calandrakas. So, Chupe. Hi! Hello! Uy, hello! OMG! This pa si Sir Jake na to! Padul ka din eh! Pamahawa dayon mo, dali. Pangita mo lang lamisa. Kamera dapat ini, pamahawa dayon mo. Balik tayo! Hi! Doon na kay girl serve nga table. Naara. Ay, katulas utok ba yan? Attention everyone! Ay, sir! Okay, everyone, paminaw mo. Akong treat ang lunch karon. Uy no! Atong tay? Pero sa dili pa ta mga untanan. Mga ko gabay sa inyong tay. Okay, sir. Alright, quiet please, quiet. Wait. Ako'y nakuyawan para ninyo. Doon na ko importanteng announcement. Okay, sir. Kasi bonus din, kasi bonus. Announcement? Silence please, silence! Doon na important announcement ng ating general manager. Hilom na mo, hilom na mo. Thank you. Wala siya maglagot na ako. Hindi ako gi-acknowledge. For sure, dagang karon mga pangutana sa inyong mga unahuna kung unsa ni nga announcement. For your information, this is a happy announcement. Wa pa ilain na kay bawa ini. And this is a personal matter. Actually, pwede yung unta rin ako personal og sulti sa person concerned. Pero gusto ko nga kamong tanan maka-witness sa akong sincerity ngadto niya. Gusto nila ko ipahibaw sa tanan nga I'm already in love. My God, nanginit akong face. Og niya siya karon dinhi. Mahal. Sorry. Pero di yun ako kaya itago. Jake. I love you so much, Aiko.
No! No! Mahal. Sorry, good. Gusto lang ko mahibaw ang tanan about nato. Ikaw pa. Guys! Dili pa ito proposal, ha? Okay? So, kamu tanan! Pwede na tamangaon! Nabahiya ko. Nabahiya ko. Dili tagid mo katulgan. Dili tagid mo katulgan. Ivy? Lipay na kayo ka? Ha? Imo ka katawan? Imo ka tibasan? Naluoy man ko nimo. Ha? Ha? Naluoy ka na ako? Kung naluoy ka na ako, wa ko ni mo pakawawi. Di man ako nagpakauwaw nimo. Si Jake man. Iya tong gibuhat tungod nimo. Timan ini ay ko. Di ko gidi kalimtan. Magmahay ra niya ka. Ivy, naalam ko yung advice nimo. May pa, murisahin ka. Unsa? Nga nagod ang parisainon mo ko nimo. Kuya, wag rin mag-advise na ako. Ikaw rin mo og sumsuman sa mga tao. Tinuod bitaw? Sure gyud ko ana. Uwaw man kay tong nahitapo kanina. You shut up! Proud kayo ka? Ha? Nga ikaw ang iyang gipili o gipasigarbo sa tanan? Layo pa ang finish line ay ko. Maunay timan eh. Mo ba? Mo na yung gisulti? Oo. Di yun siya gapon mo dawat o kapildihan. Aw, kay atong gisulti, di cute. Ug tingali, doon na siya mga plano para ilugon ka. Pero salig man ko nimo. Mahal, Mm. magpakasal na lang ta. Wa pa ganit ay 1 week. Magpakasal na ta? Unsa man sa dugayan na to? Dugay naman tang magkaila. Sakto na sa tas edad. Sakto na sa pamuot. Ngano maglangan naman kita? Magpakasal na ta. Di na to tagaan og chance Ivy nga makasingit. Oh, sakto man ka. Pero, Pero unsa man? May problema? wa man, kuan lang. Unsa man? Diretso day tag ninyo. Di day ta mo aging uyab-uyab. Uyab na bitaw ta. O, lagi, pero wa pa lagi intay 1 week. Pila palang ganita ka adlaw. Mahal. Pwede ba kung tamo uyab-uyab bisan minyo na unya ta? Ha? Ayaw ka worry. Kaya pa-feel yun ako nimo nga uyab ta bisan minyo na unya ta. Pwede di ay na. Pwede kayo. Nara mo na natugod. Basta tanawa lang niya. Oh, Manangin ako sung papa ha. Mamain namin ni mama ha. ha? Uy, ayaw lang sa karundayon, uy. O di mo sagod karon dayon. Basta. Makikistoryan ako ni mama. Why problema? Wa kyo'y problema. Kanus aman ang kasal. Paspasa sa ni mo mauhi. Kasal mo dayon. Makisulti magani ko ninyo Enrico. Ay, sugot na unta ko. Mamay na dayon ta. Kalma na lagi ma. Excited na kay ka. Aw, excited yung ko, uy. Di yung ko mo dinayan. Thank you ma. Ug mama, mananghid ako ninyo Enrico. Mangangasawa ka sa aking anak? Unoy, Bakit? Ngano? Why? mahal man ako siya noy. Gusto na ko siya kauban forever. Gusto ba rin niya? Oo. Sure? Oo. Di ako naniniwala. Nagkaistorya naman may abot na ninoy. Ha? Kailan good? Adong the other day or 3 days ago. Parang di ka sigurado ha.
Di talaga ako naniniwala. Sure lagi, Noy. Honest. Hindi ako naniniwala, Dudong Jack. Hindi! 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 Kailan, good? Adong the other day or 3 days ago. Parang di ka sigurado, ha? Di talaga ako naniniwala. Sure lagi, Noy. Honest. Hindi ako naniniwala, Dudong Jack. Hindi! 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 Noy. Joke ko lang bitaw, Dudong Jack, oy. Nakukulbaan ka, no? Medyo. Dudong Jack. Alam ba ni mo nga, ako'y nalilipay ngayon sa sinusulti mong yan? Nalilipay ako masyado, Dudong. Salamat, Noy. Alam ba ni mo nga nung nalilipay ako? Sapagkat tungod kay dahil hindi ko dinadahom nga may makakagusto sa anak nakin. Akala nakin, Dudong, walang mga asawa kang ay ko dahil nakin. Kaya nalilipay talaga ako, Dudong Jack. Maraming daghang salamat sa iyo, Dudong. Noy, mahal kayo na ako si Aiko. Huwag ang iyang mahal sad na ako. Salamat, Dudong Jack. Maraming daghang salamat yun sa iyo. Di ba paspas ra kaayo? Ako may gikulbaan ini. Uy, nganong kulbaan ka man? Okay ra nga paspas aron makaapo na dayon me. Ha, di ba pre? Oo nga. Ano bang dugay-dugayan? Wala namang problema. Mo-propose ang manggod ko? Bitaw. Ay, di ba ni-propose ka naman? Wa pa man. Ay, Hindi di ba mag-propose propose ka karon dayon? Ha? Nang magkasinabot kayo nga magpakasal na, Oo nga, oo nga. proposal at engagement na yun. Oo nga, oo nga, oo nga. Wa pa may magsabot nga magpakasal. Bitaw. Aw, unsa man day ito, uy? Uy, Kahindi ba klaro? time para God, be. Maon ni ha. Gusto na ko magpakasal nami, pero wa pa gyud siya mo outright og sugot. Mauna. Pero, wasad ka mo supak ay ko. Wa. Pero willing ragyog ka nga mamana sa akong anak. Ha? Willing raman. Ikaw, Dudong Jack. Wala man ka kay pagdalawa-dalawa nga mangangasawa sa akong anak. Ha? Wa. Bakit ka tumatawa dyan, anak? Oo nga, oo nga. Oo, tinod-anay na, Jake, oy. Irod anay. Ikaw ay ko. Oh, Decided ka nang makigminyo dire kang dire naman. Dito kang Dudong Jack, ha, anak? Oo. So, tapos. engage na mo. Ha? Hinoon, may point man sad sila. Additional gasto na sa tuod kung mag-engagement party pa ta. Dili na practical. Hinuon, di good practical. So good sa ta ha. Mo-focus na ta sa kasal. Sure. Pero mas sinut gid unta to may engagement party. Tayo, pare. Tayo. Anto ka, ha? Nga kisang man kayo mga tao. Unsa ba ka ganap? Ay, natin hindi nakikita eh. Punta ka mo, ha? Punta ka mo. Unsa man ang gipangatag din ng Enrico sa mga tao? Pare, Oy! hindi pa magkasita. Ay, Ray! Oy. Hi, Noy! Unsa din ang gipanghatag ayuda? Komedante man pala ka, day. Hindi ito ayuda. Invitation card. Oh! As in? Oo. Birthday ni mo, Noy? Big party? Ay, hindi. Oy, hindi. Kasal nila ni Dodong Jack kung ay ko. Oo. Oh, nga no, bakit? Why? Hindi mo alam? Kasal nila ni... Kaslo na si... Ay! Oy! Aba! Oh, tabang! Tumabang kayo! Tabang!
Alsahin nyo! Alsahin nyo! Hinayin nyo lang ha, baka mapakong ang ulo. Hinayin nyo lang. Naku, ano bang gagawin? Oy, ikaw pala yan? Si Ivy, biglang nakuyapan. So, yun ang nahitabo. Ay, Naluoy ba agad ko niya, pero unsaon ta man. Wa man gid ko makagusto niya. Ano? Time out. Bakit? Ngano? Why ba di ay? May love triangle ba sa inyong tulo? sa tinuod lang, one-sided love affair man na kay siya ra may nakagusto ni Jake. Di man love affair, ma. Wa man may relasyon. Oo, o di ay. Siya Oo may nga. kabuot-buot nga dunay feeling si Jake niya. Aba. Di pala di ay maayo. Pero bisan pa, luoy gyud siya. Oo nga. Kay nakuyapan gud pagkahibaw nga kasluno na mo. Ay, Unya usaman, wa mo'y plano nga kuhaon siya nga usa sa mga bridesmaid. wa. Ay, Animal ka gid ay ko. Bruha ka, litsi ka. Pero dili. Di ko malapot. Next month pa. Next month pa ang schedule silang kasal. Subot ipasabot, may oras pa ko. May oras pa ko. Okay raman di ay nga na-expose na sa tibuok opisina ang about namo ni Jake. Abi na kog ibash ko sa mga tao. Wa raman di ay. Aw, gawas lang tingali ni Ivy. Hi, Aiko. Tuara lagi pa. Wa palipak. Hi. Pwede mag-straight ka diyot? Lingkod. Salamat. About sa unsa di ay. First, congratulations. Oh, Kamo gid di ay. thank you. Attend yan ha. Okay. Then, sorry ha. Oh, Sorry sa mga nahitabo in the past. okay ra oy. Past is past. Thank you. Mangita na sa kog time nga mag-sorry personal ni Sir Og. Mo congratulate. Naaraman siya ron sa iyong office. Sudla lang. Ayaw lang una ka nun. Dili pa ko ready. Maurat akong toyo. Sige. Okay, sige. Thank you. Welcome. Welcome ka diha. Tanaw lang yun atong madayon mag-inyong kasal. Nilisod guys, pag naay kontrabida sa inyuhang relationship. Noon kay unang good na kangay si Ivy guys kaysa ato ni girl. Yun soon man kay wa man nakangay ang si boy guys. So man jud kangay gituwa ka kay Ivy. Ito man jud siya kangay si isa ka girl. Anyway, sa mga di ganahan mamati niya itong pa-outro. Human na to ang drama guys, this drama episodes. You may next video to human na to ang dramas. And as of now, more of istorya. And share ko lang guys, no, nagplansya ta sa itong buhok kay kung niyagi guys, grabe ka patay no, bura na yun siya guwag itong buhok. Na, I decided to straighten my hair. Kay para po bura po siya buhok na good. Kay patay na kay buro na siya guweg. Ragangay na putlon pero bahalat natin. Yun ako ni putlon akong buhok. Kay na, dubig kay pataas. Ayan, so the first layer, human na. So, ayan, I'm so excited guys. Human na niya itong buhok. And as you can see guys, 3 months pa lang niya akong buhok na since atong gipariban. November, December, January, February.
Mudagan din siya 4 months karong 22. So mag 4 months pa lang siya guys. Pero akong tubo sa buhok, taga-dinhian na. Ikaw dali ako dyan mataas akong buhok. Managaling di ko ganang paliban kay sayang lang akong kwarta. Ayan guys, so taas na kayo akong tubo. As you can see guys, lisod kayo magplansya-plansya. Ikaw ra, dapat yun na nakikalalay. Pero sa may pagkalalay na ako nga, ako raman isa diri sa kwarto. Wala mo ko'y pagumangkon. So ayan, naling kamot ra dyan na kita rin magplansya-plansya. Plansyahan na to nga to ang rebonded hair kay buro na siya og wig. So atong plansyahon, and of course taas na siya tubo guys. Mo 4 months pa lang nitong buhok pero halata na kayong kulot. So ang ako thank you butang ani guys, nagkuhan ko Rejoice. Siyempre shampoo, conditioner, keratin, din badlawan. Pag magbadlaw gibutangan ako og glow up, this one. Sa mga kulot na parehas na ako, you may use it Brazilian blowout, anti-freeze, pag glow out siya guys. Keratin with argan oil and collagen. Treatment dapat, may treatment tabutang. Actually mapalit ni mo na siya guys sa Shopee. So buy one take one ni siya, depende kung asa na store inyong palitan. Kani siya kung gipalit kay buy one take one siya, tapos as low as 90 pesos ata to siya, or 1 yani basta kay duha ka buok and wala siya kabot og 200 ata. Then dugay na kay siya mahurot ni mom, depende sa paggamit ninyo. So nindot siya guys kay pang kuan siya guys ba, pang anti-freeze. O ang isa na guys kay pan treatment. So nahurot naman tong isa kay isa naman nakatuig sa kuan. So mo to nga kana na lang ang nabilin sa kuan. Okay, so next layer na po ito guys. Maglisod na po tayo naroon. Okay, so natadapita sa ito ang hubon. So hapit na dyan guys. Dagko na kayo tagsingot no. And ang atong bugas, naapil na siguro kuan. Naapil na og kaplansya. Siguro naapil na og kaluto. Na fried rice na ni. So medyo lisod lang plansyahon ang likod. Tungod kay, di mo ma-estimate kung tama na ba or na flat na ba ang punuan or wala pa. Pero as long as imong gi-try naman yung best, basta lang na ay mirror the right side, okay na. So okay ra kay naman tayo sa amin no. So yan, nagkamali manilisod guys kung wala joy katabang. Ay wapagita naman guys, pero feel ako nibalik ni siya kulot. As you can see guys, my baby hair, nanindog siya, buro na milig na kuratan. Pero tungod kay, tiis ganda tama, no? Humanan na lang dyan nato, tungod mo, total mo, na lang bitaw ni. Anyway, again na, sa mga di ka na matinat ng pa-outro, you may forward our next video, tungod kay more love story na ni guys. Okay. Ay, naku, and finally guys, humanan dyan nato, ugpan siya nga itong buhok. Ayan, flat na siya. Pero pansin ako, more magyapon. Ayan. So, medyo taas na po na nga itong buhok. Ayan. Kung ato na po ni pariban, dako na po nagbayad. Pero wala kay, kung ano pariban, no? Ambot lang din ako magpariban. Gusto-gusto rin ng kwarta. Okay, let's focus muna guys ato ang dramas nga pamilyang Krandrakas. Oh my God, kadali ba sa nahitabo? Engaged dayon. Para sa ako guys wala pa 1 week guys, nagkauyab sila. Pero noon, silingan naman daw sila. So nga nung usap ako dugayan, usap pa guys, silingan ra kay sila tapad ra og balay. Pero mas kina guys, kung ako pud guys no para ano, nagka-ex me dala sa atbang mismo. Kunya kuntahay niya abot man meto year. Kunya dai kung engage. Oh, grabe. Di po ko sakto na magud po sila edad. Pero kami man po sakto po edad. Pero sila magud kay puros na yung mga trabaho mo nang okay ra. Kami kay wala man. Pero lindot siya guys. Pero lagi kakuya po na guys. O wala pa 1 week guys. Naghisgot na din sila og kasal. So muna ito atatangan kung madayon ba jud ka ilang kasal or dili tungod kay nalagi kontrabida. So loy po kay guys si Ivy tungod lagi kay dako man jud yang gugma gituwa sa lalaki. Pero unsaon man lagi guys imong gugma kung ang isa pud ka side guys wa jud ni gugma nimo. So manigingon na ayon na ipadayon. Kay ikaw ra gyapon masakitan.
So, para sa kung ako kay Ivy, mangita ko lain, uy, kada kay lalaki din ha, sa iyang kagwapo makita, patsidira, uy, kada kay gwapa, gwapa na nun, gwapo. And para sa ko, amon man dyan na si Jake, gito adyo dato na girl, kay silingan magod sila guys, og, dugay ra po siya guys nga, na ipagtingin gito sa girl, mo to nga, hantod na nakasulog trabaho, hantod na nagka-close sila, hantod na hatid sundo, kay pareha, tapad naman sila palay, o pareha po sila work, so hatid sundo. Hantod na, imbis na siya feeling sa una, hantod na, nagka-developan na noon sila do. So, lindo. Kaya, kumbaga, dili raman dira nag-start iyang kuan, dugi raman. Kumbaga, mas na-develop lang siya. Kung sa babae po, but lang bro, sigda na po medyo siya feelings. Hantod nang gito na dyan siya ning, oo, nag-guys, kaya mauwa lang po siya may magdili. Kaya, unsaon man nga, sige na pa sila uban-uban, nabura na dyan sila uyab, niya usa pa, abi man dyan niya, ugwa na makagusto niya. Naapa man di ay. Noon, basta kay kuan, dapat sumigugman ni mo. Para sa ako lang guys, no? Para po sa ko, ay, wala naman nagugman ako. Kung kisa magiti mo, hala, sige. Grab the opportunity man na bitaw, pero palita ka side guys, nga daghan pa din nagugman na bitaw. So, para ni Jake, nagugma day si Jake dito sa girl. So, wala dito ka side sa kanang kuan ka ng ugma. O, diba? Silingan ka kaayo, tapar dyo kay balay ko gani karon gikuralan na noon. Og mo jud noon to'y nahitabo katong niaging episodes guys, na gusto man jud niya sa iyang papa guys, nga magkita-kita gyapon siya sa iyang silingan, nang kat-kat gito sa kural. Katawanan kay ni kat-kat na lang gito sa kural, og tanawan, na disgrasya na noon sila duha. Nga matod palagi ba siguro nilisuan niyang papa, pero wa man napuruhan guys. Pero matod pa niya naman kung ipiminti niya balik-balikon Bed of Roses. Anyway, na siya nakanta. Mapunay ampay, mapunay hilig na kanta sa bana sa kong igsuon. Ana. Huwag si Papa di makahilig ka na. Nga karaan nga kanta. Anyway, after this drama guys, musunod ang atong drama nga sa karon. Hugot pas luag. So, siguro gabi pa natin siya ma-upload. Tungod kay taas pang proseso ang akong buhaton sa hugot pas luag. Ay, nagkurog-kurog na to ang kamot. And sa mga new listeners, make sure na nakasubscribe mo sa to ang channel para matagaan mo notification na gikan sa ako. And hit the bell para every time na natin upload, matagaan mo notification. Okay guys, so dalang salamat sa mga namati ng atong drama nga. Pamilya Kalendrakas. Goodbye po and God bless po.